Luto na po ko. Kita ko ni sa Facebook. Quick quick na pugo. Wala, kuya. Kuya, naunsa ka, kuya? Nana po ka diya ba? Samok-sabok na po ka sa kuha. Ngutana ra ganita. Luto ko oh. Itlog sa pugo man ni oh. Hala, lami ana oy. Pwede ko mangayo ana. Wala pa kay luto. Ngayo na dayon. Inig baluto na ba? Unsa na po kay tripping sa ni mga Piat City oh. Unsa man ang gitanaw diha? Ay, tanawa ko mga manghod na Piat City oh, nagluto-luto na sad. Na, unsa na po yung tripping sana nila? Ambot kay no, nadaot na na sila sig Facebook Facebook ba. Kuya, unsa na pagluto, kuya? Alaan ni sa pagluto kayo, kuhaan nimo ning itlog na pugo no. Ibutang nimo di, taw-taw nimo, ana ana. Ah, pwede na nimo na butang di, na oh. Oh. Ah, ana luto Ana, ana. galit lang kayo. Oh, magluto pa ko. Pwede ni kaunon. Eh, wala, wala pa inuman. Ikaw kung lutuon ron. Anaon, okay na ba dito? Oh, ana, huwad lang nimo. Hapit na luto oh. Kuya, ako na po daw, kuya. Di lagi, di ka kabaluan eh. Pero tayo saya. Asa lagi ka na na itlog, na lagi kwarta. Nangutang ko sa tindahan, gipalitan ako ka kuya. Na, inutang mo nila ang giluto sa imo pa jud lista. Yati gyud ni si William mo nadungagan mo to kung utang sa tindahan ba. Luto na oh. Luto na ni, Luto na kuhaan pa. na ko ni. Nami kay na ba? Pwede kaunon na. Ayaw sa paglilabot lagi, kay maluto pa ko. Kaya po Ako na ko kaayo ana ay. Naon man lang siya pagluto Tanganan, oh. dugay kay maluto ba? Dali ramang gunagod oh, ana oh. Anaon man siguro na yaw para madali na yaw. Dali mo manggiwan ko. Oh, ana oh, oh ana oh, dali na oh, dali na ana dayon. Labtanon man ka, labtanon, labtanon. Labtanon, dugay kay maluto. Apil man ka, tanawa, nahuwad na nung tanan. Ako na lang butang tanan oy. No, Dali ah, lagi luto, lagi gutom. paggulat ya. Ikaw kong lutuon ron. Naglalis na po ni mga Piat City oh. Tama ba ka na ilang giluto diha? Ah? Dugaya po baluto ana kay mukaon ko. Utot kay kang buanga ka si Rupo kay ka. Uy, kuya, tunga taan ni ha. Ilan ni kabuok? 2, 4, 6, 18, 12, 14. Tunga taan na ha. Upat try mo nga. Ako ano sobra, kaya ako ba'y nagluto? Laog bang kay ka? Tungaan na ka kuya do, inutang na bala nimo. Ay, sige, tugan-tugan na, Jikoy. Tunga, lagi ta. Naara man na di ay. Hapit na luto ko, na brown na. Sure jud kuya ba nga lami jud kay na kuya. Uy, patay. Luto na ko, haon na ako. Ala, sige kuya. Dali lang kuya, gutom na kay ko. Day, init man din eh. Dali ah. Ay, sa, ayaw na lagi pagkuha lagi. Unya na ba? Ako sang haonon. Sige, gutom na kay ko. Dali ah, kuya. Ulat ba, ulat? Ano Ya. ba, ano mo, hukad, ay? Yati luto na oh. Yati humot ba iya lang giluto oh. Nakiyaan niya ko yun. Ayaw na lagi ba? Wala ko dito na human. Pasok ko na taron na. Init, uy. Paabot lungkot. Lang, gutom na kay ko. Uy, nahulog. Kuya, pagkaunan ako kuya, bi. Ayaw sa ko, yung pagpalit ng tubig, basig matukan ta. Pagkaunan sa ko isa, oy. Init pa man eh. Unya, pagbalik ni mo, bugnaw na ni. Adi ni, lagi na kuya. Wala ko. Ang tanawa na, init no. Dapat na, ano, ano, ano. Tuwara nakarap na. Inang init, gahi magulo. Namihasin mo luto kuya, oy. Namit na. Pero tubig dito ko, brad, ito matukan. Bi, kaya ko kwenta, bi, para makabalik ko dayon. Dayo, duha ka buk tubig ha. Bilini ko ha. Bili na, Bilini ko. ka. Sige. Ako araday ni. Ining limoncito akong ipuli. Kani limon. Sige, guba gini ang naong ron. Ya, ye. Ang luto na ko ning limon diri. Limon, abi nila pikpik limon di ay. Baliw na na ako. Good luck ni Koy. Guba la ganing nang, guba pa yung samot. Yati, daghan na pre na yung giluto oh. Yati. Mahuman nagluto ron mangayo ta kay sa kuha biya naglista. Uy, luto na. Pagkalit mo bakin mabuti di Koy. Wala na na si Jikoy. Kuya, kuya, kabalit ako tubig. Ganyan ni mo kuy, oy, gutom na ko ba? Naran tubig ko. Kana, tubig. Ah, gikwaan man ni mo ni kuya. Wala manggod, mura manggod na. Gamay naman lang mo. Dili lagi mura man ang ganina god. Ay, wala man di ay. Una-una na siguro na ako to. Tako ra man kakoy, pero tesa koy, kapupuan man ko koy, oy. Bili ni ko ano ha. Sige, sige. Bilinan lagi ka nako pagpupo na dito ah. Bantay bitaw ka ha. Lagi lagi. Mo lang tubig nimo. Sige sige sige. Paps, tara Paps, kay luto na oh. Tara tara kay humot kayo. Nailag na ko ni Bikoy. Ang itlog sa pugo. Nadiri ah. Naisahan na po na ko siya. Di kaya balik kuya ay doon ako nila. Oy oy, unsa unsa na inyong giluto-luto diha? Nagluto si kuya og kuan itlog sa pugo. Pugo ta kay ko be. Dito na po ko. Ano nang yurot ay? Isa pa man kay akong nakuha. Ako ni tanan na. Asluma ani ay. Pesto kaslom ba ani? Labian ka ni gainer kong laway ani ba. Aslo mo man ani. Yati, unsa man day ni nganong kaslom? Na. Limonsito man day ni oh. Imong kaitlog sa pugo. Asluma ani la ay. Yati gini si William oh.